ato ng pamation ang mga maayong hunahuna ni Ate Jane nga ikatubag sa mga pangutana sa atong letter sender karon kahaponon. So Ate Jane, kung ikaw ato ipahimutang ang imong kaugalingon karon sa atong letter sender nga medyo kining maminyo bitaw tag mamas boy nga unsa kay imong bation kung dili sa imo i-direct ang mga kuno finances or dapat unta sa imo nang katungod tuan na hinuon gihatag sa imong ugangan or tuan na sa imong inlaw unsa may kay imong ikasulti ani. Yes, Ate Will, medyo mahikatawat ang maguna na, no? Actually, ingan palagi, dili na ni bag-o nga hiskutanan kaning ingani nga set up or kuan sa kaminyoon, no? Na actually mga celebrities na apa man gani, di ba? Aware ta sa mga ingani nga gitawag nga mga mamas boy. So medyo isip ko sa kasawa, medyo ang uban na ay uban mainsulto, na ay uban na magdamdam, maskitan, ang uban pod lain pod ang pambation, murag matrigger nun ng ilang mga anger issues na ay uban natin di ba? Medyo Yes. masungot hinuon, no, maunay masuko noon or mapungot lagi nga maghuna-huna nga naa naman tay kaugalingon nga pamilya nganong ingani man nganong ingani pa man gihapon nganong kinahanglan pa man gihapon ingon pa ipananghid daw. Actually kanang ingan pag ila gihapon sa ginikanan bisan nagminyo na okay man siya. Kaso lang mao lagi na ginaingon nga dapat naa na tay mga priorities og di ba naa na mga boundaries pod isip nagtinarta og atong kaugalingon nga pamilya. Pero kasagaran pag lagi Ate Will, mao ni mahimo nga resulta kung kanang mga arranged, diba? Yes, Mga pero arranged dili man sila arranged marriage Ate Jane. Medyo 6 years gani ang ilang Dili sila, relasyon. Pero makuha na to nga napugos. Dili siya totally prepared. Siya mismo ang babae dili prepared, ang lalaki po dili ingon nga kanang emotionally prepared yun kay ug ubanay pa na sulod sa 6 years na ana kay mga na ana kay plano nakahan-ay sa imong hunahuna nga pag-abot ing ani nga mga panahon ug naa na mi anak mauni kani ang akong priority magkuan ko sa ila ni mama mauna kana bang ing ana ba nga kanang naa gyud imo gyud kaugalingon kagustuhan. Yes, siguro makonsider nato nga kining lalaki usa ka irresponsable. Usa gyud na Ate Will nga atong makita no sa sa batasan sa atong sa bana sa atong letter sender. Kay medyo dili pa siya makamaong nga mobarog para sa iyang kaugalingon. Ubanay na og ingon pa na ay kaugalingon pod nga baruganan. Syempre na kay kaugalingon nga pamilya. Normal or maayo man nga muhatag ta og sa atong ginikanan pero mao lagi ni giningon na naapod kay naka-allocate para sa imong kaugalingon nga pamilya knowing nga naa na kay anak. So medyo dili gyud nato mabasol pod atong letter sender nga medyo lain ang iyang layo ang iyang buot sa iyang og usa pod Ate Will nga makuan nato ni diri no maka-question ta nga sa ginikanan pod sa lalaki. Minyo naman ang imong anak. Siguro kuan lang if makita nato nga mauna ang standing niya or iyang agdagan sa panghuna-una, why not encourage your son, your daughter kung mababae man galing ang medyo immature na encourage nga kinahanglan magbaton na ka og imong kaugalingon nga baruganan. Yes, dapat no kung insakto pa ka nga napapug ka sa insakto nga panghuna-huna, ikaw isip inlo. So ikaw na ang mo kuan, ikaw na mo give way kay nanay pamilya ang imong anak. Itawag ganit nga ginikanan kay kita ang muhatag og paggiya. Og syempre kabaluta kung unsang struggles sa mga bag-o ni sulod sa kaminyo kung unsa kinahanglan i-adjust asa dapat maghatag og konsiderasyon mga something nga na ba no nga kita mo giya sa ilaha maghatag og kalamdag og syempre mga idea unsaon nga pagdala unsaon pag-face ang mga challenges mapa financial mapa emotional or unsa na dinha nga mga mga challenges sa kinabuhing minyo. Pero medyo nakulangan pod ni siguro og hiyas ang in-law niya Ate Will or di ba sobra na pod kapalangga ang anak na dili makabuhi pa nga bisan og naanay kaugalingon nga pamilya sa kung whatever reasons man kinahanglan nga mapahinumdum sa ilaha mapa-remind sa ilaha nga usa na sa ilang mga tulubagon siguro isip ginikanan ang maghatag og giya og instead nga i-plaster sila ipahimutang sila or kanang husayon sila ang ilang mga pagbati na nagtiner og lain nga
di ba nagtiner og lain nga kaipon hinuon. Yes, Nag-usap po na oo. sa mga lapses no. So normal man good nimo nga makonsiderar nga dili ka ma-welcome tungod kay nga na lagi ang imong pagdala sa imong pamilya ang treatment nimo na agyud ang buod-buod at iwil siguro sa sinugdanan to Yes. buod-buod lang mao tong dili siya gusto nga mopasaka nga instead nga hanapan og pamaagi aron mahusay or maplastar Nihanap na noog lain. pag-diner na hinudog lain. Og practicality, pag-abot sa obligasyon or mga responsibilidad sa ginikanan, nagkadako ang bata. Siyempre, magkadako pud ang galastuhon. Og siguro para sa atong letter sender, kinahanglan gyud nga mukuan ka sa iyahan no, sa iyang mga responsibilities. Dili man siguro na mahimong dako at tiwil kung kanang husay lang ba nga kanang kay di ba anak man gyud niya unya kanang tinuod nga nagbuntis ka pag una before nakasal pero kasado Yes, naman mo mm. o under naman na di ba kuan na wala na ingon pa nga kaba or kinahanglan pa nga mo question or Legal na Oo. siya nga wife, Ate Jane, mahadlok- pinakasal. nga mahadlok pa ka mo demanda sa pagpangayo sa iya og sustento na obligasyon na niya siguro magkuan lang og letter or di ba kakuhaon ng iyang attention kanang mga pamaagi ba nga makakuha sa iyang attention og mapadumdum sa iya nga iya gyud ng obligasyon nga kung unya og mo balibad or magpakabutabungol paghapon siguro dinha na gyud nga medyo madako-dako palapad-lapdan Malapdan. naunsa naman ni oy mapalapdan gud ang ingon pahisgutan ng mga obligasyon no ug responsibilidad para sa ako dili ang nimo ikahadlok no kay tinuod nga pagkaistorya dili naman lang imong right ang isip pagkaasawa ang imong gikuanan ano ang welfare sa imong anak ang kinahanglan Yes. nimo i-fight Mhm. kay kung magkuan ta og imong right isip asawa di man pud ka makaingon nga mo demand ka kay di man gani ingon nga totally gusto gyud nimo siya di ba murag ni try ra ka wala gid to ka nang Trial and error. wala gid to ka nang pinakapagbati nga na agid ang na-attract ka or something inga na no murag imo ra siyang pamaagi Eksperimento, Ate Jane. para Oo. pod nga kuan ka no makapalayo na ka katong first ni mga preference di ba so manghinaot ta sa ating letter sender nga makabaton ka og kadasin o syempre usapod ni Ate Will kanina pugos lagi no siguro dili maayo nga magpadala ka sa mga opinion sa uban kung gusto nimo og hapsay nga proseso damop siguro ka og kanang mga naagod sa awtoridad makahatag sa imo og sakto nga tambag sa mga angay nimo nga buhaton aron gusto man nimo nga makuha or maka-claim sa kuan sa imong anak katungod sa imong anak hapsay dili ka nang medyo daghan na ang makisawsaw. Yes. So- Kinahanglan imo hagyong desisyon ang matuman. Og maura ta siguro Ate Will ako ita-share sa atong letter sender. Yes, salamat Ate Jane og naasab ko'y ikadugang sa atong letter sender karon no nga kinahanglan imong sweetuhon gyud ang imong dapat nimong buhaton maghuna-huna ka o iplano nimo daan kung unsa ang first step or move nimo nga makakuha kag sustento sa imong mga anak. Tinuod man na nga dili ka sa imong kaugalingon wala na kay giapas apan ang imong anak naa kay na iyan ang katungod isip anak nga makasunod sa iyang kuano Sa hinaguan. hinaguan sa iyang amahan. So why nga imo man ang imong katong sa una bitaw Ate Jane sabi before pa nga dili siya gyud mo dawat kay naglagot siya. So dapat to ang iyang husband mo untay mag kuan Ate Jane no mangitag way nga iyang mapabalik ang buot sa iya asawa kung dili ang dakong sayop diha kay nangita na hinuon siya og lain. Muna din ha. So mo na nga ang atong kuano nga dili gyud maayo nga kay bitang magminyo ta nga pero di man 6 years nga relationship murag masweet-sweet naman ta sa atong kuan ana no kinaiya. Sweet Ate Will, yes, open nanay, pod mo. Nanay ginagmay nga mahibaluan nimo ana apan sa iyang iyahang kuan nakibaw na siya daan nga kamanghuran ang iyahang bana. So nagay posibilidad nga mo giniingon nga posibilidad nga mamasboy ginang mga kamanghuran mostly.
So mo na atong bantayan kay ang dako ko ng problema Ate Jane kung makabanag kag mamasboy. So mo ni ang atong litter cylinder karon nga iyang nasakripisyo ang iyang kaugalingon nga nakapili siya og inaani nga partner. So nay mga pangutana Ate Jean ngano ko nung masayop ang usa ka babae sa pagpili og usa ka usa ka bana or usa ka partner. So ang number 1 giingon nga lack of knowledge of the will of God in marriage. So tinuod gid na nga kung mo sudi ita ng mga butanga ng salag sa kaminyoon ato day gid ang pangayoon sa Ginoo Ate Jane. Yes. Pero sa ako mahinumdum man sa una Ate Jane murag wa man ko nangayon. Ano, sa ako experience tinuoray mga ka-feelings murag wala pa to wala lang sa akong buot wala na ako gipangandoy so tinuod mo siguro nang nahitabo no mga inana. So number 2 wrong teaching about marriage. So kung na siguro kanang mabatian ato nga labi na mga kaubanan nga dili maayo mo kuan Ate Jane advice so makakuan ka maka-learn ka adto so mo to masunod. And then sunod carnality. So kung nang ingon na nagingon nga mag-una-una lagi tungod sa lawas nung panginahanglan. So sama sa atong kuan karon sa atong litter cylinder karon nga nag-una-una so inaana mga mahitabo nga sayop gid bisag ka tungod kay buntis na ka. So pakasal na lang ka kay wa na kay laing ka kuan tungod sa kauwaw murag inaana Ate Jane nga medyo mauwaw ka nga nabuntisan kalabi na kung permero kang mabuntisan sa inyong kaliwatan mo gid na ang kuan mo gid na dako nimong atubangonon. Susunod 4 self-esteem so wala kay pagsalig sa imong kaugalingon and then long waiting kining magkaedad na pod magkaedad na ang babae so Pasubok pataka na lagas kung well mostly nga mo kuan na lang no basta kay na ini duol mo na to kay mahadlok na nga mabiyaan sa train mo na kasagaran and then sunod blind love Ate Jean, love is blind. Na blind love. So, itong bisag unsa pa siya, unsa pa iyang nakita nimo apa na nabutahan ka, no? Baliwala lang sa imo bisag naana nakita nimo ang mga bad signs nga dili unta nimo siya dapat pilion. And then fixed man mentality. Mayon nga kana siya ra gyud kay siya mo'y nakakuan nako siya ra gyud. Kanang inana bitaw Ate Jean. Yes, naingan. Nay babae na then sunod misplaced hope so murag nawada na kag pagdlaom so dive na lang kaadto nga usa ka lalaki. So number 9 rejection of godly counsel so di ka mo dawat og mga advices no di ka madawat og mga counseling sa mga about sa atong kahitasan kanang pagpahinumdum lang ba spiritual food sa atong kinabuhi. So di ta mamati ang uban di man gid mamati ana so mo na didto pod masayop ang ilang pagpili. So sunod false communication. So naday an Ate Jane mga false communication about sa imong partner nga or mali ang pagpaila sa imo. Yes o nagkuan siya pretend nga buotan or nagpa-pretend nga kwartahan, nagpa-pretend nga yes. Oo, pretending kayo sa imuha. So, upan madala pud ana. And last is ancestral curse. So, naaday na Ate Jane. Nga mo day nang ako madunggan Ate Jane nga magpakwanta, magpa-family healing ko, no? O kanang family tree healing. Kay naaday mga sala sa atong, or mga tunglo sa atong kagikanan, giginikanan nga atong masunod. So mo po day na siya no nga kinahanglan nato nga pangayoon sa Ginoo nga dili unta ta maapil sa mga kuan punishment. Tinuod ay natin. Yes, tinuod according to expert ni Ate Jean sa atong kuan. So mo ra ta mga ka-feelings ang atong bantayan nga aro labi na tong wala pa nangamin niyo diha wa pa nakapili so ayuha gyud ninyo og pili nga dili ta masayo. Dili magdali. Yes, dili ta magbasol sa kaulahian. Inay no. Pagdagan sa panahon mong Ate Will kung maugyod na imong baruganan og magpabilin ka din mukuan pud to sa ila mo instill to sa ila magpabilin ba nga di ra ba na nimo mabasta-basta kay maugyod na siya kung unsa iyang giingon nga dinha ra taman dinha ra gyud na yes, di ba murag makuan sa ila pod oo magmatngon ingon pa
So kinahanglan nga magbutang taog or magtinerta og limitasyon aron sila pod sa ilang kaugalingon makakuan sila asa sila taman or asa sila pwedeng ingon pa interrupt or magpabilin nga out sa out sa ilang control. So another is how to deal with disrespectful in-laws. Ask them for advice or how they prefer to do things. Taking an interest in them can go a long way in stopping disrespectful behavior. However, if you are comfortable with it, you can also be more stern and defend yourself. But try to avoid getting into an argument. Yes. So, nagyud ay nga walay respeto nga mga in-laws no. Daghan Ate Jane sa ako. Nagyud. Murag kuan nga si Ate Will no kanang from experience. Yes, through From experience, daghan gyud Mm-mm. ang mga in-laws nga medyo mo overpower. So maayo di ay nga pamaagi Ate Will is pakigistoryahan. Medyo unsa man gyud gusto nimo nga maayo nga approach o unsa man ni istoryahon ba nato ni or kinahanglan pa ta og medyo dako nga kuan show din hiya marag something nga na pero dili pud nato na ingon nga sa usa ka approach makuha nato kung unsa or makuha nila kung unsa ang gusto nato ipasabot no na may mga butang nga kinahanglan gyud og anam-anam og kanunay aron ma-absorb nila or masabtan nila nga di ay maayo nga ang ako rang kagustuhan ang masunod. For example, nga na kinahanglan pod. Og syempre, kung makaya, kung madala, likayan gyud nato nga maabot pa ta sa punto nga mutaas or mudako pa ang lalis. So medyo practice gihapon. Practice makes perfect. May perfect ba? Yes, bisan kuan ang imong in-laws medyo kani din mo kayang kuan Ate Jane kanang din mo kayong ihalo-bilo apan ipabilin gihapon ang respeto. Another day is how to make your in-laws respect you. Kung unsa daw respeto, magtiner sila og respeto sa imo. Show an interest in them as individuals. Step back from seeing them only in their roles as your in-laws. Try to get to know them as individuals, understand their likes and dislikes, and be sensitive to their personality types. Yes. If your mother-in-law is an introvert, give her space to express herself. So kinahanglan yun. Actually dili lang ni sa mga in-laws Ate Will no. Bisan sa kanang mga friendship or mga classmate nato or mga kaila bag-o lang nato na ilhan, maumang gyud na ang sakto nga pamaagi no. Yes. Mm-mm. Aron makabaton og pagrespeto sa imo ang tao. Ihatag pud ang respeto nga ilang gikinahanglan. Ilhon nimo kung unsa siya nga type, kung tabian ba siya o di makigtabi ka. Pero kung gusto niya og kahilom, ibutang sa lugar ang ingon pa pag-open og mga topics or di ba ka kanang pang chika-chika. Yes, nay tao nga inaana dili ganahan. So ingna lang nato chika-chika ti kay medyo bugat ang libang. Di ba? Kung unsa imo pagkaila sa tao, ihatag ang iyang kan aron siya pod sa iyang kaugalingon na mo hatag og kumpiyansa og syempre pagrespeto pod sa imha kani nga tawo medyo okay ni kay gisabot ko niya girespeto niya kung unsa ang akong pagkaako maupod na sa atong mga in-laws no aron makabaton ta or makakuha ta og respeto sa ila ihatag pod nato ang respeto nga ila gikinahanglan. Respect yourself first kuno Ate Jane. Yes, mao gyud. How do you convince your husband to give you money as a sustain to your child? No? Ana di ay mga pamaagi. So, if you have a good reason for asking your husband and your husband can afford it, asking politely and presenting a plan to pay them back will probably win them over. Expressing gratitude and following through on your promises will keep you in good standing and make them more likely to lend you money if you ever need it again. So, Sinana day Ate Jane. maayo gyud day nga approach no. O syempre, ang mga pagpasalig kung siguro Ate Will para ni isa kanang medyo extravagant siguro or unsa ba na din ha. Kay para sa atong letter sender medyo
di man nato Di, siguro lahi pod ang apply iyahang sa kuan, Ate Jen. Oh. Kinahanglan niya mag-promise no kay obligasyon man pug na. Siguro sa mga kuan ni Ate Will kanang lagpas na sa mga limits ba ang paano nga medyo dako na imong gasto karon ba unsa man Over na. nganong naa pa may demand. Nga na siguro ang bapa maagi pero sa atong letter sender medyo dili ni applicable. Kinahanglan gyud nga ipakuan nimo sa iyaha ang iyang obligasyon ipahinumdom. Yes, Dili oo. lang ta magtermino og ipamugot ipahinumdom Ipahinumdom gyud. So mora ta tong mga shares karong kahaponan. Yes, salamat Ate Jane. Og adisir nato pamation ang atong mga shoutouts o greetings uban sa Bible verse o atong quotes for the day ato sa pamation ang mga pahinumdom. You'll never come again. Joy FM. Ang inundan nga no Ang padayon ta sa pagbasa sa atong napiling quotes for the day. Gikan sa Pinterest, anon ang nagsulat ani Ate Jane og nag-ingon, one wrong decision is your life can keep you paralyzed for the rest of your life in marriage. So, gamay lang pagpahalapad Ate Jane. Yes, Ate Will, proven na pod ni mga ka-feelings no. Dili man sa atong kaugalingon nga experience pero through sa experience sa uban nga mga kaila nato. Mali usa ka mali gyud nga desisyon sa kinabuhing kaminyoon makaapekto. Usahay pagani makahatag og paralysis lagi kay dili ta makausad labi na og maghisgot ag legal nga mga butang-butang no kung mahinayak ta sa kaminyoon nga dili sakto ang gikabot nato nga desisyon kanang padalos-dalos ba so mahimo tang wise sa pagsulod sa ana nga punto sa atong kinabuhi dili ta magdali-dali og syempre ila-ilahon gyud nato ang atong ikauban sa atong kinabuhi. Yes, kay maipunog untag kuan Ate Jane kanon kay iluwa lang. Gumapaso. Alright, padayon ta sa pagbasa sa atong Bible verse for the day gikan sa sulat sa John 10:14 nag-ingon, I am the good shepherd and know my sheep and am known of mine. So nagpahinumdum na usab kanato ang balaang kasulatan nga ang Ginoo nagsulti nga kung siya ang maayong magbalantay o nga maghatag nato sa mga ayong pagtulunan ug ang maayong magbalantay mag-atiman gyud sa iyang katawhan nga diin kini mahibaw-an no tungod sa kasabuod sa iyang relasyon ngadto sa iyang mga tinun-an o iyang mga anak mailhan gud niya ang usag-usa ug iyang no kung iya daw nailhan diri sa kalibutan so kung kinsay nakaila sa iyang amahan ana apud siya so maora to ang atong kuno ang atong pahinumdum sa atong Bible verse karon kahaponon ug mga ka-feelings maora to ang atong episode karon kahaponon ug daghang salamat sa padayon og sunod sa among programa ug wala naman tay egong oras sa atong pagpadayon sa panag-uban-uban karon kahaponon hantud na lang ug adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan Kini si Ate Jean. ug kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Prema Flores salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.